trabaho. Dugay kay mo puno na, tingin ta. Tulo na ko singot. Kung sa mga kandos. Ha? Gusto mo ni mo kalo. Wala kinakaluwa ko. Ko mga idol. Ah. Init kay panahon mo gitulungan ako. Init kay upaw. Sige na pre, isulod na sa ako pre. May kandos rin oh. Ha? May kandos. Ako ang pagkakandos? Wala ka na. Sako po, sako. Pay, baba kamay. Baba. Dito, pikas. Di ulit na. Dali ka init. Na. Oh, uy, sorry. What? Kapon. Di ka marunong ba? Terada mga idol. May mga kang kandos. Muli trabaho na ko dati mga idol. Ano sa? Tungusang gahapon. Baba kamay. Na, para dito baba. Na. Dugay ka kapunuan eh. Ha? Usa ingon dugay. So, dali ra kay na. Saldi. Puro na. Basta galon Ah. isulod. Mga idol. Oh, ha. Tama. Kung dali usapan. Oh. Ah, Ini ka pre? Paginita. Pagkatugnaw pre. Puway sa. Tugnaw ah. Oh, puway sa kay init kayo. Tugnaw ko. kuha mo yung tugnaw ba? Di jacket ko. Mo. Ang upo ko. Rahi. Nah, Wapo. Grabe to na ako ka kuan pa man. Kalo mo ng bukong. Dipinsa man Sabay sa mo nun. dipinsa mas upaw. Iyo, wa na buhok. Oh, puway sa gamay kay init biya kayo. Silong sa. Puway sa. Puway. Mahalin na yung mais sa ison sa kong asawa ron. Oh. Manghulam ko isa ka sakong bugas. Ah. Huwag ka niya ko diri kung bugas pala eh. Utsa mo paghalingan na ibaligya man na mahaling paghalingan na wala kwarta na na eh. Hulam ko kwarta diri. A kwarta isa sako. Mao. Ito isa ka sakong bugas. Balik bugas pala. balik. Aw. Ito ang tugong dukot mo tong gikaon. Apili na lang pug ko. Maulaw ko. Kuha po na kay isa na lang ka istorya ba? Ulaw ko. Hating kapatid ta. Si Parigyo na lang bahala mo. Ay ikaw na lang bahala pa rin Jo. Oh. Kay imo man tong manghod. Us kasako tungaw tutulo. Ayaw, Ha? sa kasako na ako. Nagsabot na bidan sa kasako na ako. Iha. Kung sa mga ganong mukuan man ka. Anong naglabi mo kasabuha nga sa kasako na akong giulam. Tulo ra. Hindi, tungaw na tutulo. Oh. Ah, di ko musugot na. Wow to. No. Nakautot ka dyan. Saan ka? Trabaho di mo. Nakautot ka dyan. Ulam ko sa kasakong bugas. Tulo ta kayo di ba? Di ba yan to? Ah, dili pwede pre. Ha? Dili pwede. Dili pwede gyan. Dili sa mga tag Ah, dito. dili lagi. Adi sa mga tag pa rin Jo. Yara dyan. Kasako pilang kilo. Dara oy, iso ko sa wow. Kada galingkod. Awa mo siya mo ingong gani nga Ah, nagsabot na bidan na atong lagi tuwing. Agi to. Ah, 2023. naging tuwig ko man dito. Oh, Dili ko man. da, bisa maka-harvest ko rin sige lang, bulmunti sa kasakong bugas. Kana.